So yun nga mga pare ko yun, no? Para sa bagong content natin, samahan nyo ako, tara let's do this! Okay, gakaon ba kag itlog? Yes. Unsa nga itlog imong ginakaon? Ang for me kanang kwan kakaon niya pong kog puti og yellow bas lami manggudang yellow. Puti di ay. Murag kung puti kanang murag common na mugud kayo murag ang uban kay pag ingon nga puti murag sa mga laki sa mga bayot murag load daw bitaw. Di sa manok dili ka. Ay kakaon pero pag moingon kag sa laki dili ka. Anong dili makamukaon sayang itlog? Sa lalaki Dirty minded jud ka ba? Anong dili man kamukaon sayang itlog? alang disudsod mo kaon mo. Gusto nimo ugasan sa daan. Gasan sa Ah, na gid ka. Loy. Ah, Wala pod. wala pa kay balak mukaon. Gaka. Oo, kaayo. Dako ka itlog gamay. Medyo dako. Medyo mahilig kag dagko. Oo. Manyak. Unsa nga itlog imong ginaka? Manok. Ah, itlog sa saya. Hapon. Pwede ga. Is gid siya gid. Nakakaon na ka to. Wala pa. Nakaon na nimo itlog niya wala pa. Wala pa. Gusto ka mukaon sing itlog? Dili. Ah, dili. Parat-parat siguro. Okay, gakaon ba kag itlog? Gakaon. Unsa nga itlog imong ginaka? Maski katong dako. Oh. Unsay paborito nimo nga itlog? Atong dako kayo nga itlog. Katong iya. Gakaon ba kag itlog? Yes. Unsa nga itlog imong ginaka? Puti. Itlog niya o itlog sa manok? Itlog sa manok. Ah, itlog sa manok. Laro ha. Gakaon ba kag itlog? Oh, Unsa nga itlog imong ginakaon? itlog Bisaya. Itlog Bisaya kanang hinugasan dili. Ugasan ngay. Hinugasan kay mas parat-parat man bang dili ugasan no. Mao gyud. Mao gid. Gakaon ba kag itlog? Kakaon. Unsa nga itlog imong ginakaon? Gakaon ba kag itlog? Kaon. Unsa nga itlog imong ginakaon? Sunny side up og scrambled egg. Sunny side up kanang ang puti na sa kilid. Oo, kana. Unsay ganahan nimo sa itlog, ang yellow or ang puti? Ang yellow. Ang puti di ay. Dili gani ko. Nga naman. Basta agatong gingon ako siyo, di ko ganan kay kung imagine nimo kung wa pa siya nalungag. So kailan Oo. unsay expectation nimo sa puti? Parat o dili? Kuan. Be? Tabang. Tabang nakatilaw na gid ka. O kanang nilungag. Unsay ganahan nimo sa itlog, ang yellow or ang puti? Ang puti. Unsay lasa sa puti? Lami kayo? Nakatulon na ka. Wala pa pod. Pero bala ka mo tilaw. Dili pod. Nga naman. Wala siguro yung lami. Ang Lami. Natilaw. Unsay ganahan nimo sa itlog, ang yellow or ang puti? Boat. So ginasagol nimo. Oh. Pero unsay mas paborito nimo? Yellow. Mahilig ka sa yellow, sa puti di ay. Saira. Pasahira pagting tugnaw. Basin. Mas lami man daw ang puti. Ay, gatad. Unsay lasa sa yellow? Medyo parat nga tamis. Ah, medyo parat ka tamis. Basit to. Unsay ganahan nimo sa itlog, ang yellow or ang puti? Ang yellow. Ang puti di ay. Pwede gyapon. Nakatilaw na. Seryoso? Oo. Unsay Lami gyud. lami kayong puti, parat-parat. Gamay kung naasin. Kung nayasin, agasinan din ninyo. Oo. Unsay ganahan nimo sa itlog, ang yellow or ang puti? Yellow. Ang puti di ay. Di ko ganahan. Nga naman di. Ang yellow. Mas lami ang yellow. Oo. Mas lami man ang puti. Mas daming yellow. Pero nakatulo na kag puti wala pa. Kakatulon. Sino? Bastos. Ah? Puti sa. Ah, itlog. Ah, puti sa itlog. Okay. Unsay ganahan nimo sa itlog, ang yellow or ang puti? Ang puti. Ang puti, gatulon kag puti. Tulong eh. Gatulon kag puti. Gosh! Ang yellow di, ginaunsa nimo ang yellow? Kan dili mo na ganang gilagad. Ah, dili ka ganang yellow. Mas lamian mo sa puti gad. Mas lamig ganang puti no. Unsay lami sa puti? Kan mura siya guan ma. Mara para sa ko. Mura siya para sa imo. Unsay
Unsay ganahan nimo sa itlog? Ang yellow or ang puti? Ang puti. Gatulon kag puti. Gakaon o gatulon. Unsay lami? Kuan kani aside sa kuan siya kaning normal naman po siya kaning na lang siya pagkatabang gamay. Parat-parat dili. Kumpot ng asin parat gyud. Kapila na. Be mga dipili ko magluto lang yun. Unsay ganahan nimo sa itlog? Ang yellow or ang puti? Ang puti. Nakatulon na kag puti. Oo. Nakakaon na kag puti. Oo. Lami. May man. Unsay lasa? Nasa sa itlog. Lasa sa itlog parat-parat. Dili kan. Dili basin bago tong hugas. Nakakaon na ba kag itlog nga nay buhok? Oo. Unsa nga itlog nasa gawas o nasa sulod? Nasa sulod. Unsay tawag ato? Balot. Dili balot. Gusto nimo tilawan ang yaha? Dili pod. Nga naman. Pinoy. Nakakaon na ba kag itlog nga nay balibo sa gawas? Wala. Gusto ka mo kaon? Dili. Ano man? Dili lang. Dili ka ganahan, dili di mo bet. What if ya? Dili ya. Nakakaon na ba kag itlog nga nay buhok? Kakaon na. Asa ang balibo nasa sulod o nasa gawas? Kasulod. Unsay tawag ato? Balot. Iha ding itlog di ay. Wala mi. Nakakaon na ba kag itlog nga nay buhok? Oo. Unsa nga itlog? Balot. Balot, mas lami ang balot. Lami. Asay mas lami katong itlog nga nay buhok sa gawas o itlog nga nay buhok sa sulod? Itlog sa gawas. Itlog sa gawas. Nga na itlog sa ang itlog nga naibok sa gawas. Nakakaon na ba kag itlog nga nay buhok? Oh. Asa nga buhok nasa gawas o nasa sulod? Nasa sulod. Nasa sulod. Unsay tawag ato? Balot. Balot, aga kaon kag balot. Kato ding itlog nga itlog di ay nga naa sa gawas ang balahibo. Dili man. Dili ka gakaon nato. Dili na. Ha? Dili na. Dili ka gakaon nato. Nakakaon na ba kag itlog nga nay buhok? Wala pa. Gusto ka mo kaon? Ano man? Balot di ay basin lahi mong ginahuna. Balot. Dili. Dili ka gakaog balot. Ngano man? Dili lang ko ganahan. Di ka ganahan sa balot. Nakakaon na ba kag itlog nga nay buhok? Wala pa. Wala kay plano. Kuan kay gusto siguro kumutilaan ng naibuhok pon. Asa man nga buhok nasa gawas o nasa sulod? Kuan, kana lang nasa sulod, please. Nasa sulod, mas lami ang nasa sulod. Siguro lami siguro gid. Sabi tawag ato. Kuan. Kani inside hair. Inside here. Nakakaon na ba kag itlog nga nay buhok? Yes, balot. Ang iyaha di ay. Bye. Usay ba? Mo ba? Ha? Dagan di ay. Pero bala ka mo tilaw sa itlog. Bibi. Bibi.